Ang mga pagkatawag hatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Yes, sir. Hoy Gotodo, Kalabo! Good morning kanatong tanan. Maayong buntag kanatong tanan na po dusab duyog ta sa pagpaminaw alas 5:09 na gyud sa iyong kabuntagon. Kumusta ninyo diha karon? Kumusta nga to ang pag lihok-lihok panikagsikay? O unsa pa ato mga himuon og gipumbuhat diha dapita alas sige manukad kita sa adlaw today ng Lunes. Kumbati ta aron na ato ang adlaw kompleto na. Ala sige sayo talihok sayo taog pang panikay-sikay aron makapamahaw sayo pudusab labaw na ng imong pamilya nga mulakaw pudusab sayo karon or di ba ka adunay klase di ba ka kay tungod karong adlaw it's well today and dapat kuan jud ka ng alert day gid ta dapat Ala sige mayo buntag kanato tanan kini ang inyong DJ Mike Killing. Okay niyo po, diyang inyong gwapong taro ay lumping. Hakin niyo si Lolo Baba, duyog ta sa pagpaminaw kanya ito kalmatak niya o flash card ta sa paglanyog-lanyog kung batit ta sa pagpahimsog. Di sa tong programang ko'y gutodo, kalabo sa iyong kabuntagon. Hala, sige, kumusta ta ninyo diya? Hala, og tuod, pabati mo kanya ito ha. Ilabi niya ka itong mga sayo po ng mata, sama niya mo kalmatak niya ha. Gani 0917-509-5493 niya ito ang text line number. Again, 0917-509-5493 niya ito ang text line number. Okay, pabati mo ka na ito. Diri karon mga kabisyo, my love so sweet. And aron na magkinumustahay ta ninyo ha. Sige, pabati mo ka na ito. And good morning di ay. Ilabi na sa gihapon usab sa mga suking kabisyo hinigugma nato diha karon nga nagtumar na og nagpalagsik sa ilang kalawasan sa atong mga produkto gamit ang Calabo Plus Herbal Food Supplement. Tuod kini ato tulumanon gitugan nato sa Jesser Marketing. Calabo Plus Herbal Food Supplement kaduna ingredients nga kalabo, mangosteen, malunggay, gabon, panyawan ug ginseng nga manalipod sa kalawasan batok sa cancer, tumor, ulcer, diabetes, dysmenorrhea, leukemia, insomnia, anemia, pneumonia, ubo, TB, asthma ug uban pa. No, parisi sa pag-inom sa Calabo Plus Garlic kaduna isang cup nga kalabo, garlic, lemongrass, turmeric ug luyan dilaw. Tawa-tawa og banaba. Makatabang sa kalawasan, batok sa high blood, high cholesterol, rheumatoid arthritis, epilepsy, stress, fatigue, dengue fever, kidney stone, and all infections. Ando ka klase sa Calabo Plus Herbal Capsule no pakgang sa tanang bakterya og virus nga dili makatapot kanimog sa imong pamilya. Calabo Plus Herbal Products kay sa Calabo Plus tanang balatian tudas. Ginawa sa Jesser Marketing. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Seranobes 0930-973-6009. Sige, mo ka na siya. Pabati ta ninyo og mayong buntag sa DI. We are live there sa Facebook page sa DJ Michael Facebook page, Calabo Herbal Product Jesser Marketing Facebook page. Like, share, follow, and yes, pag-greet mo diha dapita sa tong contact number. Okay? Ala sige, good morning! Labaw na sad sa gihapon. Yung mga drivers, sweet lovers nato dayto diha. Oo, kumusta ta ninyo karon? Inaot nga nakapanukad kita og okay pa ta sa all right diha pud sad karon orasa. Ala sige para nindot og mayong makabuelo ta sa tong adlaw today. Aniya sa munang resulta sa ato ang loto sa 658. Super Lotto 649 pudusab kabisyo hinigugma. Aniya sa 649 sa muna ta nga dunay jackpot prize nga 24,110,621 pesos. Aniya ang kombinasyon 20, 43,
28, 19, 29 o 49. Okay, mo ka ng kombinasyon sa Super 649. Karon diri sa tuang Ultra Lotto 658 nga dunay jackpot price nga 125,342,321 pesos. Ani ang kombinasyon? 18, 44, 57, 6, 23, ug 12. Usbon ko ha, 18, 44, 57, 6, 23, 12. Okay, mo ka na ang ato ang resulta sa ato ang 658 o 649 kagahapon. Aniya pod ang ato ang Swerte sa Lotto 2D o 4D results. Mga kabisyo, hinigugma. Ala sige, manokad kita. Para sa resulta sa Swertres kagahapon, 454, alas 2, alas 5, 066. Sa alas 9 kagabi, 758. 758. Dayon sa 2-digit Lotto result, alas 2, 5 or 05 and 06. Karon sa ato ang 5 p.m. 10 og 03. 10 og 03. Sa alas 9 kagabi, 12 og 29. 12 og 29. Mao kana ang resulta sa 2D Lotto result kagahapon. Okay, congratulations diha day sa mga mapalag nga nakakuha og nakabunot no sa mismong premyo. Ala sige, congrats tulion diha sa inyo ato mga kabisyo hinigugma. Balato pud sad mo diha bisag gamay man lang taon gyud no. May na lang taon sad. Paibalaan ta ka o di ambak-ambak ka karon. Pabati mo again 0917-509-5493 niya to ang text line number. Kung bati ta og labaw na. Lolo Baba. Labaw niya po siya nga doon niya tayo mga nindot kayong mga bulaton karong adlaw doon so positive yan ta ating positive. So mo niya ikaw mag-inom ka og kape. Kape nga makapapukaw sa imo ha. Labaw niya sa imo ang bitnyo no. Kalabo plus herbal coffee original o Kalabo plus gold herbal coffee with maca. Kung haji kang mga pipilian yung kape nga healthy bisan diabetic pwede kayo. Kaya pamatamis niya doon ay stevia extract, rich in antioxidant, rich in fiber. So ang pagpabawas yung nga dili, adlaw, dili. Kaya mo plus gold herbal coffee with maca. Makabusog, makapaboost sa energy, makapabtik sa pinuti ni pare. Ganyan mas sa Jason Marketing. Available sa Fast Pharmacy, Alturas Mall, Generics Pharmacy o sa tanyang butika sa inyong lugar. Pabati mo kay aron sa before ta magsugod sa tuang programa drama special karong sayo kabutagon ni makapanyong kanta sa pagnom sa tuang kalabo nato at least pag makainom kani ini pag di pa ganyan gani mo matang imo ang kaparis nimo mapukaw gini mo kay mapukaw nimo pinagi sa imuhang mautganyong tinguha. Alam ka na naking, huwag ka niya Ala sige, hindi ay po sa mga kabisyo hinigugma, no? Mga turista Hapon, Korea, or Koreano, mga Koreano nga paabot nga mudagsa og balik. Ilabi na sa dakbayan sa Sugbo. Naginahinay na og balik ang mga turista sa Sugbo karong mga panahon na no apan ang mga Hapon sa mga nagunang tinumdan sa mga turistang merkado sa Sugbo human sa mga Koreano nagpaabot pa og dugang lingkuranan sa abyon nga moabli aron makabiyahe padulog dinhi sa Cebu no. Foreigners are getting better because there are already more seats, more flights. Koreans are here and hopefully arrives from Japan. Okay, matod pa, no? We are waiting for their big return. Matod pa ni Alice Kiblatin, presidente sa Cebu Alliance of Tour Operations Specialists sa pakikinabi. Matod pa, bukas sa mga Hapon sa pagbiyahe pag-usab sa Sugbo apan walay igong mga lingkuranan gikan sa Japan paingon sa Sugbo. Walay
walay direktang mga biyahe sa ubang mga destinasyon sa Japan gikan Cebu o gilauman nga mablihan ng mga likuranan sa Tokyo Narita aron makibiyahe sila sa Cebu dasin ni Kiblatin. Likuranan naman de problema de. Tsaka ang likuran niya sa day. Kanya standing position. Di matabang standing position sa aeroplano lulubaba. Di mo na bus. Inoon Airbus mangyapon siya pero dili siya land bus. Anyway, so plus star na taog duyog tag padayon sa ato ang panaguban. Aniya na nga to ang drama special diri sa programang Hoy Gotodo Kalabo. Dear Mangkulas og Lula Dapag. Tawagan na lang ko sa pangalang Junjun for short. Ang kini akong istorya nga isulti karon sa inyo Mangkulas ug Lula Dapag. Kini matod sa akong pamilya o sa akong asawa. Ako usa ka security guard Mangkulas. Ug tuod man, ang akong duty kay usahay magabi unya. Mabutang pugog mabuntag. Halos dili gyud nako makauban or naay buong nga time sa akong pamilya. Pag-uli na ko tagagabi sa among balay, matulog na akong asawa. Napon na akong mga anak. Ug usahay mo ni permente na mong awayan sa akong asawa. Magsige sa reklamo nga kining dili na ko siya mapagbigyan. Abot sa kining buhay asawa. Kay lagi ang akong lawas hasdang kapuyan na Mangkulas ug Lula Dapag. Aron inyo pang masayran ang tibuok nga istorya. Din hinagsugod ang tanan. Darling kanang Isa man na. mga sunod semana shift na puglaing oras ang akong trabaho. Nagsigi na lang nag-schedule? Mao gan Usa na po? mao Usa man? giingon ni bossing
Gusto na mong orasa ka mabutang, Junjun. Ay, wa man tayo mahimo. Kinahanglan ta mo trabaho. Musunod ta sa patakaran. Gusto man ka, pang gabi, o, pang kadlaw na pod. Gabi niya, muli na kong buntag. Mga na akong assign sa trabaho. Saan naman na, Junjun? Uy, alos. Wa man tayo mahimo. Kasi Mao lagi, basi pwede ni mo istorya ni mong busing ba nga kining change na lang mo sa imong kauban. Uy, namusta naman ka? kulang gani mi sa tao, no? Kulang mi sa tao. Mo nang ingon ang akong boss nga ma-assign na po kong gabi Unya, uli na po kong buntag. Yaong saan naman lang ni, tagakuhit na lang na ako sa imo. Halos dili na ko nimong papagbigyan kay kapuyo naman ka. Ay, kabalaka. Samot na siguro, Di na uli na po kakinahanglan mo kuhit. kadlawon? Kaya nakapalit na kong kalabo nga with maka. Ha? Nakapalit na kong kalabo nga with maka. Wa na kay angay nga, ikabalaka. Ako na'y mukuhit ni mo. Kabadya, oy, may ramang kag istorya diya, Junjun. Pakulitan bitaw na ko na. Wala, Alangan, wa pa man ko kapalit. matulog na. Wa pa man ko kapalit og kalabo nga with maka nga kape. Bantay ka, ha? Nya, karon kinakapalit naman ko. Nya, Bigwasan ti ka niya. Laki ay kabalaka. tarong ba kay, para dili ko magkuan, Dili lagi. masa na pug ko. Di ti ka pasa. Nya, tulugan na pug ko Patuyo nimo. ko na ko ng itom sa imong mata. Sure, ha? Laki. Pero, sabdo na lang sa ko. Mo Ay. magyuni akong trabaho. Security guard man ni imong bana. Kay basig, kadali lang, kabasig na kay, giring-iringan dito. Kunya dili day tinuod nga, ingon na imong schedule. Ay, Basig ikaw. mo na Nahanap po na schedule sa imong kabit. Ay, batas. Unsa man? Nahanap po na imong Ha? batasan. Ang saman ko, wala ko'y trabaho. O basig dito mo magkita ay. Naunsa man ka. Pabor na kaayo na sa imo Junjun kay gabi man ka nakabutang unya. Unsa man ha? Gali po na mo dito sa unsa man na? Ginapato ni mo imong kabit dito? Ay, di na lang ko mo trabaho. Ha? Ani na lang, di na ko nang inon ako, boss. Di mamasugot ako asawa, di na lang ko mo trabaho, boss. Ano na lang Tarong ako Junjun ha, tarong ako. Gitarong man, tika. Kay Pero basig surprise ta kag adto dito nya Pwede. masakpan ta ka. pwede ka mo surprise dito, at least na ako'y ka-istorya. Ikaw, pwede rin ka... Sige na, sige na. Sige na, sabta na lang. Kung kaya mo na ako trabaho. Sige na, sige Sabi na. na pohon, mudagan ko pagka-presidente. Ha? Di na ka mabalaka kay ako na magbuot. Mabot ni mo oy. Mudagan ko pagka-presidente. Bahala ko sa Kung sa'yo mo tiguang gusto. naman ka. Maagi pagkukuan, maagi pagkuk-mayor. Mayor or mag-gobernador ko. Ha? Or mag-presidente talaga ko. Para ako na magbuot. Asa man, okay ka? Hindi ay. Yati kong betyo ko ni mo. Sige na ka, maligo na ko. Maligo. Sabay Sama ka, na lang. mangka ka. Sabay na lang tagligo. Adi ko uy, para surprise. Unya, excited. Ay, sabay na lang tayo. Atik pa ka diya. Tara. Hoy! Kay Bayloy man tag kanta, way hilab taray ha! Kay total, ninduton man ako pag-awit ang imong kanta. O sige, ay ayaw sa nakong kanta ka ng imong kanta. Ladies and gentlemen, this is an inverted story of Magellan and Lapu-Lapu long time ago. On March 16, 1521, when Magellan was discovered by Philippines, O niabot yun ang tamang oras nga na-assign ko. Siya gabi eh. across the Nga muli o kadlawon. days of Og dinhi. Sawa Ocean. Magellan landed in Olongapo City. Ay. Kapuyan ng ma-assign pag... Ma-assign, binunta ka ng gabi. Panya ako raw sa Dres Building. Kami nga, o baya. Ay, saan taman? Di matapos di matulog, kaya na may CCTV. Uri, makita ko sa CCTV nga. Online na ba na CCTV, nag-internet na ba na Di ko man patulog-tulog. Sikahong ginagawang mata. Ay, tigid lalim ning usa ka security guard ba? May na lang na kape nga kalabo. Kalabo herbal coffee nga with maca. Ani ako hinumon. Oh. Kalapis kalabo with maca. Ay, sukat nga na ako ning napalit ning kapihan eh. Healthy na kaya akong panglawas. Ligon kay ko, abdi kayo. Ay.
Lahi ra gyud ning masahin kag laing oras ba kay miyawon jud kasi mong pamilya. Kanang makauban mo sila inig pag-abot sa kagabion. Kumusta na ka mga anak na ko dito? Nangatog na magato sila. Unta nakatulog na sila. Sagdi lang. Kakapoy bagod diri oy. Magbaklay-baklay ko be. Magrubing-rubing ko kadali. Aniya. Kung sa mapunta niya ako sapatos oy. Kadako niya ning takong ani oy. Palit tong bagong sapatos sunod ka nang walay takong. Takong. O yan, ipugat ka sa sapatosan eh. Wala naman ko. Iyo na pa. Murag. Na ako'y nakita nga nagtindog nga babae sa Anong may babae dres building nga? Alauna na mas kadlaon. Binuang. Kadali lang. Ako doolon. Kitsa maning. Nagtindog di astubangan. Ako doolon. Mayong gabi. Kinsa ka? Mayong gabi o siya. Kahadlok ba niya yung tingog oy? Unsay ato? Tiguang naman. Unsay ato dia? Miss or Nang? Diri ko nagpuyo. Ikaw, nganong namang ka din eh. Nagpuyo? Asa man ka nagpuyo? Nga building. Ma'am, bawal na diri magtambay diri sa building kay at alauna na sa kadlawon, no? Alauna na sa kadlawon, so kinahanglan na ka munaog. Okay ba mo gawas na lang sa atake? Kanang kaming isugo na po ko diri ba? Security guard ko diri, ma'am. Ganong naman ka diri? Gusto saan naman orasa? Gusto ka mo man sa mong balay? Unsa? Uban sa mong balay? Muuban ko sa inyong balay? Anong po ba naman ko mo? May pakabot-bot. Unsa rin ka day, ha? Ikaw na yung magto dito sa inyo, ha? Ma'am! Nilakaw ang tikwang. Oh, nikalit lang kawa. Ma'am! Hoy! Ma'am! Hala! Nawa ang tikwang. Nawa ang babae. Bubalik ko sa kulamisa. Bubalik ko! May nalalakabalik na ko sa lamisa dito sa first floor. Kinsa man itong babae nga ako nakita dito sa fourth floor. Iguwang nga babae nga, idaran nga. Nganong nawara magkalit. Ako namang girubing nga tanan nga mga tanan tibuok diri pero wa naman ako siya nakita. Ay, pantamay ni. Nangimbawot uroy ni akong kinabo akong balahibo. Ka kangilngig. Tinuod siguro tong giingon ni PJ ba? Magi magpakita diri. Ay, kahadlok. Unta si PJ na po'y pakit-on. Ay, dila siya ko gawas-gawas na sa ako diri sa building.
pandamay ni. Tarsan, hari ng kagubatan. Barok, hari ng kurukan. Sila dalawa magkaibigan, pati kanila mga tauhan. Tarsan, kanya sidekick si Chita. Barok, sidekick puro tanga. Sila lahat ay pinagmana mula sa bundok Afrika. Si Tarzan pinanganak walang ama ina. Si Barok na may pinanganak sa papel na hiwaga. Kaya sila dalawa di na tayo taka. Sila gawa so Ni adtong tungora. litra Magsige na lang jud ko gining ang akong schedule muli ko kadlawon. Unya, Tarzan si Jake maabtanan nako kung mag-ina o asawa og mga anak nga. Gondina Nangaon na. Unya ako diretso nagtulog. asawa. Pag Hasta tawon akong hadlo ka atong building akong gibantayan kay maski unsa raman akong makita ngadto. Magkakita ko usay og sigbin Tarzan na mga tiyanak. kagubatan. Pero magining gibinuangan ko dito nga. Hasta bayan akong talawitot kayo. Magkaibigan, pati kanila Og atong ipadayon ang atong istorya. San, kanya sidekick si Chita. Barok, sidekick puro tanga. Sila lahat ay pinagmana mula sa bundok Afrika. Si Tarzan pinanganak walang ama ina. Si Barok na may pinanganak sa papel na hiwaga. Kaya sila dalawa di na Naabot ako diri sa bahay. Kadlaw na gitaon. Ay, lisudan ning kinabuhi sa security guard. May na lang natay kanunay baon nga Kalabo herbal coffee nga with maca. O niya, nagbitbit po kong Kalabo nga liniment oil nga naitatak nga Jesser Marketing. Abrihan ako ng kumpultahan. Tamo ko ang susi. Ako abrihan. Aling! Oy, perting katugin taon nila. Sa mga bata, nangatugin taon sila. Ay, ako mapay pag-abot na ko. Matug na lang po ko. Ikadlaw na. Ay. Junjun! Junjun, mamahaw na ta! Junjun! Dali na ba? Kay mamahaw na ta ba? Ubong na itong kanon ron. Dali na ba? Katugon palagi ko. Hindi ka magtrabaho ba? Sige na ba? Dungan po sa among pangaon ba kay katinganan ng mga bata nga nung dili ka mo sabay kaon. Sige na ba? Dali na, tindog na ba? Tugon palagi ko. Kaya wako'y tulog. Sama na, uy! Balik lang og tulugod pag umani mo kaon. Wako'y tulog bagi kang kung duties building. Atlo kayo ko'y tulog kayo. Wak na wak-wak. Totoo mga nang wakwak katigwang na nimo? Namang ko'y kaatang-atang dito tiguang kalkagig buhok. Kalkag-kalkag di kag pasig chicks to nimo. Ay, sabat Sa man uban-uban na nimong chicks nimo? Ay, kasakit sa ulo. Batog na lang ko. Kaon na lang mo niya dito kay... Bantay lang jud ka ha. Katulogon kay ko. Sige na, kaon na lang mo dito. Matut Panila, maayo ang hilongga, uutan ka rin Boss, ikaw na pa yung duty? Lagi. Sige, ako na po ha. Nya, muli na ka. Mag-duty magkong adlaw niya, gabi sunod na pod. Ikaw na pa ikuan, adlaw. Niya ako na pa gabi. Puli-puli lang ta. Sige, bye. Boss, Oh, sapan. niyento ko dito sa inyo ba?
Gikan sa kong pag-out na ko. Pagkagabi, yagi ko dito sa inyo. Abim ba na ko, dili ka mo duty kay nalit, manggug ka na nangita, manggug ko kibasig. Ngita, manggug si boss mo ha. Ay nadugay ko ato kayo. Walagi ko kasakay. Yato rin ka sa bahay. Nganto ko dito sa inyo ha. Pero boss, nalagi ko nakita nga lalaki dito. Lalaki. Pag-sure ba? Nalagi ko nakita. Binuang. Lagi. Naganik ibidyo diri oh. Ha? Gibidyohan mo? Isin na ko si ma, ha. Sige daw. Di man di masin. Wa man di ko load. Loadis ako. Pandapay ka mangayo pag yun ay kag-load ay. Madama wa na kay load. Wala gini ko loadis ako kisin na ko si mo ang video. Bidyon man ako na lalaki. Uyog sila. Sige, ludan di ka. May na lang na ako Gcash na rin. Ludan na lang di ka. Adi. Muna yung mong number. Send ako si ma. Dara. Dara. Nana, akong load, nana. Tanawa. Isin na ko si ma. Ay, time pa. Iya man din yung papa yung kuyog. Dili man din yung... By the way, salamat kay sa load, baya. Patos ako, bay. Bay, ito sa salamat sa load. Pinuangan ko nimo. Pandamay ka. Para lang makapangayo kag load. Atik-atik kas ko Hoy. Salamat, bay. Tingnan sa load. I love you. Ilan yung kuskanahan. Neng aning ni bataan eh. Gila jud ko. Nakahot, hatag din akong load. Ay. Pila na rin naibilin sa kong kwarta na ko dere. Yatag na kong load. O niya, tin na lang naibilin, tin. Ay, sa mukha ni kinabukiya eh. Dili na po ko, pantay na po, duty na sad. Kita na po kong sigbi na ni Ron. Tunyagi, babae. Tunyagi, nananap yung bata, magilak-ilak. Ay, usa man yung kinabuhi ay. Iyon na pa. Unsa ka kung tinuod ilang giingon, no? Nga, nailalaki ang ako ang asawa? Posible ba ka dyan na may tabo? Kaya wa man ko perminti sa iyaha kada adlaw, kada gabi eh. Basig na apod sila ang kadulog, no? Ay, ati lang ko magunahon na. Hindi ko magunahon na nga mas stress ko, ani. Bahala na. Ay, isod ka magunahon na, ani. Paita. Wag yun nawala sa kung unang-unang. Nga katong istorya nga basig na orayo. Laing lalaki ang akong asawa. O gusa kadlaw na. Ni surprise ko og ni absent. Sa akong gitrabahuan. Dinhi. Nagpapatalo sa laro. Nakasibat na ko sa trabahoan. Di man ko sugtan nga maabsin ko. Disibat ko dito sa opisina. Pero sabi lang, bagay nahangyon ako kung kauban nga security guard na siya sa'y bantay. Nahangyon ko sa kadali lang. Muli ko sa bahay. At doon ko dito i-surprise na ko. Ang ako ang asawa akong pamilya. Uy, yun na pa. Na may sapatos dris lalaki dris gawa sa balay. Usa na yung brand sa iyong sapatos?
Adidas. Lokal niya. Sorry, brand niya Adidas. Kinsa man ang laki, basta iya siguro ng papa. Abrihan akong pultahan. Hinahinay kong sulod. Ko diri sa bahay. Maginahinay kong baklay. Ani Isa pa ako bata sa pagkis. Sige na. Walang kita, ha? Sige ba si makamata to? Unsa ba itong akong nadungog? Ang nagkuot din hangod. Kinakuuto na ko ni. Ang wabitaw diri imong banda. Inahandyo ko sa iyo. Permiti ka na itay sa ko. Manabot na pili ha. Balik ko niya tadi ha. Hala, murag bang may ka-istorya kong asawa na may lalaki. Kada gabi basta wala ang imong banda, ako mo puli ka niya. Hala, akong abrihan ang pultahan. Aniya. Hoy! Junjun, Maudi ni imong parang ni uli ka. kinsa ning lalaki. Di ba na kay Jote? Nakoy jote. Gisurprise ni ka og tama gid akong yunahuna. Ay, mag-explain ko, Junjun. Kining... Asa bang daot diri ka Oh, kana. mama? Di na. Wala na siya di andar, kuya, kay kining... Kinsa Dugay na siya na... Kinsa ning laki ha? Nagpa-andar ko sa atong kuan, Nagpa-andar sa mo? atong electric fan, gawa ni Hoy, tuyok. Suota na imong brief kay kita kay imong lubot. Junjun, mali ang imong giuna-una, Junjun. ko de. Pasensya na, Brad, kay luag man ni akong brief. Tanawa, pahiram man ang brief, Junjun. Oy, tanawa, loy, kaayo siya. Mga bakakon mo. Junjun, Junjun. Apit ako nanarbaho ko kapoy kayo. Magkikita pa kong wakwak, kita pa kong sigbin. Kita pa kong bingon atos building yun. Ano yung ibuhat? Junjun, mali ang imong giuna-una, Junjun. Labing mong asawa, bay. Isa pa ni Hoy. Galaw-galaw ka, darling. Gagawa mo sa'kin ito matapos ko maibigay ang lahat-lahat sa'yo. Iniwan mo ako nag-iisa at nagdurugo. Kinabukasan kaya'y mabubuhay pa ako. Pakinggan mo ang aking awitin, dalay lamang sa'yo. Sakit kayo ang nakita na kumangkulas og lulan dapang. Grabe na akong pagpaningkamot. Kaya para lang sa akong pamilya. Na ako'y pagkaon. Ug mahatag na ako sa ilang gusto. Sukat atong paghitabo ang mangkulas. Nilagaw ko o ganing. Wa ko kabalaw kung asa ko padulong. Magsige na lang kong lakaw-lakaw. Maski asa. Wala ko'y kaon. Wala ko'y ilis-ilis. Kung galing-galing yan, makita ninyo nga o sa katao nga sigig baktas. Nga kining gisi-gisi ng sinina. Ako na to, si Junjun for short. Malihog tambagi ko mangkulas ug lunan tapang. Og sa tanang naminaw karon. Unsa man akong buhaton? Pasayloon baka nako ang akong asawa? O kalimtan na lang? Dinhi na lang taman? Junjun. Inyong nadungog, kabisyo my love so sweet, ang kaagi. Niya to ang si, limot pangalan niya eh. Oo. Nga nagpadala siyang kaagi taon good nung sa security guard.
Kita pa siya ungo dito sa building ngayang gitrabahuan. Nga pag-uli niya iyang asawa dagi ungo-ungo pude pudusab. Paita. Unang kung kamo pasultihon sa iyang kaimtang kabisyo hinigugma ha unsa may mahatag niyo reaksyon. Ala sige pabati mo 0917-509-5493 and live diri sa tong Facebook page DJ Mikey Ling Kalabo Herbal Product Gesture Marketing a Facebook page. Pabati pud sad mo diha napita ka nato. Kung sa mo'y mahatag ninyong komento, reaksyon, kabahin sa iyahang kaagi. Og tuod man, halasiki. Di na to kalimtan sa iyong kabuntagon, manukad ang ato ang kalawasan. Oo, kabalokong uban sa inyo na panikisikay, na mahawag sa iyo, nag-exercise sa iyo. Pero ay kalimot uban nipod sa pagtumarog Angelic C vitamins para protektado og himsog nga panglawas. Gana pa jud ka mukaon og dindot pagid ang imong pagkatulog. Inom sa Gesser Angelic C with sodium ascorbate nga vitamin C. Ang pinaka-epektibong vitamins nga dunay mga herbal content puno sa mga minerales ug modepensa sa imong kalawasan batok sa mga virus ug bakterya. Gesser Angelic C with sodium ascorbate na siya, no? Tumar na taniana aron lagsik himsog nga tuwang panglawas likay sa mga balatian. And Lolo Baba, ready na ba ka sa paghatag og reaksyon komento sa iyahang kaagi? Aw siya ko masulti lang mismo no ang iyahang kaagi gyud. Di gyud malikayan kay tungod di niya gitaon niya makayag serbisyuhan ang iyahang misis. Kay tungod niya misis kung sa iro pa niya gihit. Nanguwag. Mo niya nga kamo diha samtang napay kinabuhi ang inyong buhi. Bisiwi kita og tuod tama nga kaya kanyang mga babae, kanyang mga misis ninyo no. Emotional comfort kailangan na nila, no? Kung masatisfy nimong physical samot ng emosyon niya. Kunik-kunik kamang gitaon tuod niya. Sumo niyang ayaw gitaon niya pag binuang og labaw niya pag paningkamot nga mahatagan yung kalipay sa lawas ng diwa ang imuhang asawa nimo. Okay. Kung wagid taon niya siya madawd daw na sa imuha, kay tungod sa'yo siguro minatay ang imuha. Di ba ka sa kakapoy, di magimalikayan, no? Pero gano'n di ba pagkabul mo sabot. Pero bisan pa man, masabtan magud taon niya. Pero di gid masabtan ng uwag, kay mo ang uwag mura man na siya sa mag-cravings. Di gid mo mapugngan ba, pag gani kanya mo andal gani siya sa magbisyo, magpangita o magpangita. So mo niyang sa imong kakapoy, bahala pa diya. Pila ra bitaw yung imuhang buto bitaw. Anto sila 30 minutos. Wow, 30 minutos kadugay ba sa kayo? Di man sa bantos lang. Sa makaya lang good. Wala may pugsa niya ipod noon pod. Pero mo lagi. Kanyang kasagaran bitaw po matiktan na ako, Michael. Kanyang mga babae bitaw nyo. Bisa mga lalaki. Basta ka ng imong karelasyon. Kung galing malawak ang kanilang pag-iisip sa mga bagay-bagay nga basin butang na to, ikaw nagtrabaho. O niya, tapos ang iyang unag yung muhunan, isulti sa imo, makita mo si mong kabit dito, no? Ano kailan yung kabit, no? Kaya nyo ka na magsuko-suko pag yun niya, mura bitog, bitik-bitikon ka ba? Bitik-bitikon ka niya, dakpon ka, para mutugan ko nyo ka, bisag wala dyo kay kalabutan, o wala dyo kay ginahimong daotan. Diba? Bitik-bitikon ka nga, murag paminaw niya nga, murag naagod. Kaya pa sila mo'y adunay mga tinago, adunay mga binuhatan. Kaya ano? Maging na sila. Kay madlock sila mo niya, silang kaugalingon nilang, kaugalingon nilang spirito. Diba? Madlock silang mataingan nila ba kung ginahimo, basta yung ginabuhat po sa kuwang banya, sa kuwang asawa. Masap niyan dayon na, wala na. Diba niya sila dito dahin to. Diba guba ang pamuyo yun. Mao niyang kamudya, imong kumpiyansa. Padayon sa inyo ang paghimo og maayo. Basta importante kung ganing magbuhat ang inyong asawa og banya niya na. Limpyo inyong konsensya o kumubiya siya, pabiya o kung mangita sa lain, papangita ihatag, ayaw kagol.
Lami kay pamati na to ni pagganyi kita makalingkawa sa inganya nyo nga tao. Ano man di ay. Uso naman niya karon. Di ngita na pataglain. Tilo-tilo na pataglain dito. At least natin kagawasan. Oh. Pero ang uban sa inyo, gusto hilo na nyo. Ay mo pag-iisipan niya. Pagganig na mo asawa niya. Nangabit ang inyong asawa o inyong banya. Mangita mo glain. Ay mo pag-unyaw niya o gusto mo mahilo na. Hilo na. Isod kay makita og tao mo hilo na pug apil sa imuha kay tungod nakay anak, nakay bagahi. Kunya tapos matunga ang imong atensyon. No, matunga ang imong panahon. Diba? O labaw na sa tanan. Lisod og pakiguban labaw na kung adjust ka labaw na sa batasan. O magkadugay. Mag-away ra gyapon mo. Ang imo halangan yang kalipay. Diba? Pag ganig okay niya og malipayon tuod ka. Sige, padayon, kumbira. Pero pag ganig na niya mga away-away, pasin niya. Ngita na paglain. Ada lang good. Kagara basig kay stambag. Buwan gini mo kuan. Wala bang kung ingon nga magbulag mo? Kung ugali maghimog dotan yung mga misis or mga mister. At least kung ikaw makapangita kaglain na doon ay kagagawasan. Diba? Maglipay-lipay na lang taong kayo pag relasyon kay sa imong kaagi, sa imong ex mo, mangita na magkaglaing karelasyon nga imong seryosohon, pasakitan na pagka mag-away ragyapon mo. Padulong na po sa bulag, samok ra. O, lipayang imong kagaliyon, hantod sa maugtas ka ba? Ha? Pero na si mo ay, kung bala dyan, ako naman kayo, bitaw tapalinti. May butag di ay labi na sa mga stasyon nga nakatayap ka na ito karon ninaot nga mas nagatindans pero sige lang. Hello dahil sa Kiss 102.3 FM. Mayong buntag diha sa Kiss 102.3 FM Bohol. Big Radio 94.1 Bayugan City. Line FM Barubo 106.9. Mayong buntag pudusab diha sa inyo. Og kumbati ta sa ato ang mga bulhaton og paglanog-lanog pabati tuod ta ninyo before ta manamilit ha. Og tuod man kawisyo hinigugma no di na to kalimtan sa gihapon na magpalagsik sa ato ang kalawasan. Ilabi na sa pagtumaro Kalabo Plus Herbal Capsule. Kay dako kay tabang ni siya sa mga balatian, sakit, inom og tumar sa Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic ug sa Kalabo Plus Herbal Capsule with mangosteen apan mas epektibo ug mas maayo kini nimong ipares pag-inom 3 times a day. Ipares lamang Kalabo Plus Herbal Capsule with garlic ug Kalabo Capsule with mangosteen. O wala kay angay kabalaka kay purong herbal kini dili makadaot aprobado sa FDA ug halal certified. Naibawan nga ang Kalabo leaves, oregano leaves makatabang kini sa pag-reduce sa risk of atherosclerosis, heart attacks ug sa strokes. No, makatabang usab kini sa pag-energize ug rejuvenate sa body. Beneficial in detoxifying body, aids in digestion, boost immune system, aids in speeding up metabolism. O makatabang usab sa pagprotekta against bacteria that can affect skin and gut. Daghang salamat sa inyong pagduyog sa pagpaminaw kanato sa iyong kabuntagon diri sa itong programang Huy Gotodo Kalabo ug man po usab kita maglanog-lanog samang takna. Kini na lamang ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po yang inyong gwapong taro ay lumping ha. Kini si Lolo Baba ha. Yes, sir. Marketing. Yes, sir. Marketing.